happy with my favorite buddy! naman ka! Lo, unsa man na si Tito bay? Anong nagtuyok-tuyok man na? Mura pamilyar mga tuyok ko. Mamatay na kayo lahat! Murag is ni X-Bird. Di ba dahil na natuyong ni Balmon? Mataka ramang ka. Balmon ang naong, ang ulti, X-Board. Mga dyan ni resulta sa email ni Diya ba? Kira ka! Kadali lang na Rafaela. Ayos ako ihil, ayos ako ihil. Kung pa ang life, kailangan pa na ako mag-farm. Na full pa ang life oh. Pero ang utok, kulang na. Yati kita may nakuha sa kong buff dire. Na, nikat-kat sa gym mo. Dati, bakit matagap ka? Relax lang kita Rafaela, kay puno pa akong life. Ay, may paubalan ko ni mo Rafaela sa busta, mga busta. Ta. Na, ninaog na ako. Tara, sinunod to, masigasa na po tumado. Tara. Sakto na, bakit nagsaglam mo? Sa paan mo Rafaela, tago na sa buski. Mas yun, stick grill. Tara. Pantay ni manggawad, bunga-bunga pa isprehan na siguro ni manggahan ni bay. Bumper blood! Ang matong Okay na kaya? kita oy nung sa man to si Kuan Mr. Lim. Ba't na nagibuot ya? Kinadaot na sige email. At tagidamay pa ko niya na first blood pa ko. Pikta na yung may tugtog yaw. Mangga bay. Isa ka na dyan oh. Oy paginay dra kung mangga mabalian. Isa na, si San? Dili oy. Mangkiking, manggod na god. Bugo. Ang kiking ang nahong, pero ang hero si Ling. Pastilan. Oy Mr. Lim naog na diya Mr. Lim. Mabali gani nang sanga sa akong manggap. Batani mangluwa pag yun oh. Naog na ba kay murag unggoy? Unggoy, bitaw kistanlan na ganiya. Kita, panawagan na si Tito ba kay mura na nagunggoy. Na murad yung unggoy nagbitay-bitay oh. Digo, di ka mo naog. Ahong uyaman si Pirino. Ano na pwede, maon na, lahi na nga istorya. Salamat ka, Juninjo kuya ha. At least nagpanaog na na si Diyo kay matagak pa naman. Ay, okay radam, importante, safety na. Siya nga kita oy, ninaog pa jud da. Ako na nang untay mo puli sa iya sa imo unta. Kanya kanaog naman siya dam, murag na siya unggoy tanawon. Sige, salamat Ninjo kuya ha. Madto na men.